ika-62 nga anibersaryo sa DXDC Arimen Davao. Ako ni inyong angkorman sa Kuskus Batikos sa Morning Edition, Radyo Man Dudong Rin Lumusbog. Magpasalamat kinasing-kasing ninyong tanan sa 62-62 nato nga panag-uban-uban isip pagserbisyo namo diha kaninyo o kamo magkasama amo ang naserbisyuhan, amo magkasamang nahatagan og mga importanteng impormasyon, amo nahatagan magkasama og kalingawan, pinaagi magkasama sa ato ang pagsibya sa kahaginan. Ako nagpasalamat magkasama kakamo naag hapon diha. Wa gyud mo magkasama mubiya namo nagpabilin sa inyong tagsa-tagsa ka mga radyo o usang unsa magkasamang platform nga inyo magkasamang ginasubayan aron kamo mamahimo magkasamang kabahin sa amo magkasamang pagserbisyo sa kahaginan. Sa 62nd nato magkasamang anibersaryo, kamo magkasama mo'y dako kaayong papel niini. Kumikan kay dili tungod kaninyo, kami magkasama dili magpabilin diining mga kasamang katuigan nga nagpadayon kita sa paglambo di sa pagpangalagad kaninyong tanan. Daghang salamat.